Let's go, Ganoy. Let's go. Let's go, let's go. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Kahapon medyo kapoy to. Karon kapoy jud. Pero padayon ra gyapon ta. Kay naam tay ganahan ma-accomplish no. So mao padayon ra kita. No? Sa kapoy, show up ta no. Show, dagan ta show, show up ta show. Bitaw medyo apiki ta sa oras no. Hapit na mapunto no. Taas ka ng adlaw. So, ilang kita mga duglayo ron. Siguro mga paano ta 5 km. Kaya tayo Strava ma-monitor ata na. Di lang kita maglangay-langay pod. Nya, di lang kita sigtabi ron kay murag kapoy jugo. But kanon yung lawas. Tas sige karon ning dagan. Kung mudagan ta, kapoy. Kung di pud ta mudagan, kapoy gyapon. May lan ra ni unya inig singot no. Kung mawagi na siya. Tambal ning dagan, musamot gini niya. Di ni tambal tiwas ni. Uban lagi gyapon si Go Junil no. Let's go. Kapoy yun nga. Mut kapoy ko or ako rin yung mindset nga kapoy. Pero mahala na. Bisan pag feel na to kapoy ta. Tayo nagkapunta kay warrior man ta. Ana lang mga fighter. Fighter nga kaka. Sakit yung kilid. Pero kilid ra ka. Wakas to. Sakit yung kilid. No. Pero dagan na nimo, lugay na mong dagan. Mawala na siya. Hindi mong kilid yung mawala. Hindi ang kasakit. Mawala rin ang kasakit. Paguntahan lang. Murang gagdian na dog. Pasakitan na. Dugay na ko yung naguntan mga nawara rin siya. Pinanood din eh. Maguntahan lang kasakit. Mawala ka doon yan. Mao nga kung nasakitan ka ron. Naguntahan na. Mawala rin dugay yan. Sakto na eh. 3.5 kilometers naman, balik na ta. Walking sa taginagmay kay medyo ra. Kasi siguro nagkapoy kay kapoy yung dito ko nagkapoy. Walking lang ta. Pero bala kapoy, pero dito kapoy. Libog kay kasturya ba. Tagaw. Ang kanang kakapoy mga ga. Tagan ra ta na ha. Let's go Ganoy. Let's go. Let's go, let's go. Unalga. Moga sa ta. Basta over sa ta kay leaking. Sa ihi ang kilig ko na ni. Parking na. Parking ko. Ugmana mo na. Oh, gamata. Mata. Aray ko gaw. Adiyo up semua. Unto na kayo. Padayon na ta. Padayon na ta. Padayon na ta permi. Ha? Gamay na lang. Finish line na. Finish na. Bisan pag kapoy mga ga, ha? Show up gid permi. Bahala kapoy. Show up kay naatay ganahan ma-achieve nga goal mga ga. Ugma na pud pohon hangtod sa sunod higayon. Hangtod sa sunod na dagan, Ganoy TV. Anoy out. See you.